mahitungod sa ginatawag nga ebanghelyo, unsay puti pasabot ani. Dili maayong balita nga adun na kay kinabuhi kung dawato nimo, may adun na kay maayong kinabuhi or madato ka, adun na kay mga material nga mga panalangin kung dawato nimo si Kristo Jesus. Dili na mao. Kay tungod kung dawato nato si Kristo Jesus, dawato nato sa dili nga para matagaan tagbahandi. Nganuman, kay dawato nato siya bilang or isip usa ka bahandi, treasure. Siya ang atong treasure. Dawato nato siya as our treasure. Wala na tay laing gikinahanglan pa kung naa na siya. Wala na tay laing pangitaon pa kung naa na siya. So, ang maayong balita nagahiskot na kung kinsa si Kristo Jesus o unsay iyang gihimo alang kanato. Mao na ang maayong balita. That's the meaning of good news. Kung ang Biblia mao ang maghisgot ni Ana. Kay kung atong tanawon na sentro ang Biblia kay Kristo Jesus. Wala na ilahin. Dili kita ang sentro sa Biblia. That's why walay luna o walay room. Para sa kanang walay room ang self-encouragement or self-esteem sa Biblia. We esteem God. Ang Diyos ang atong ipataas, dili atong kaugalingon. Wala dire sa Biblia na. Dili kita ang bida dire. Player lang ta, pero dili kita ang bida. Ang bida dire si Kristo Jesus. Again, walay room, walay luna ang selfishness sa Biblia. So, kung tanawon nato ang Juan, makita unsay ipakita diya sa Juan 1 sa 14. Og ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanamo. Puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. So asa ang focus kang kinsang himaya kay Kristo Jesus. Wala na ilain dili atong himaya kundi himaya ni Kristo Jesus. Okay? So muna ito tanawon karon. So naa kita sa Juan Kapitulo 4. Ang atong pamalandungan ang 4 versikulo 43 hangtod 54. So last na siya nga part sa John chapter 4. Again, Juan Kapitulo 4 versikulo 43 hangtod 55. Tapos sa duha ka adlaw miadto si Jesus sa Galilea. Kay siya mismo nag-ingon, ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon, kay sila miadto man sa Jerusalem sa kasaulugan sa pagsaylo ug nakakita sa tanan nga iyang gibuhat dito. Busa mibalik si Isus sa Kana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino. Ug dito may usa ka opisyal sa kagamhanan nga may anak nga lalaki nga nasakit dito sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus miabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kang Isus ug mihangyo kaniya nga moadto siya sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himalatyon. Si Jesus miingon kaniya, wala gayud kaninyoy magtuo kanako gawas kon makakita kamog mga milagro. Ang opisyal mitubag, sir, kuyog na intawon kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya, lakaw na, kay ang imong anak naayo na. Mituo ang tao sa gisulti ni Jesus ug mipauli siya. Samtang nagpadulong siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon ug gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya, iya silang ipangutana unsang orasa naayo ang iyang anak o sila mitubag. Gahapon sa alauna, gihuwasan siya sa hilanat. Unya nahinumdom ang amahan nga mao gayod kadtong orasa nga gisultian siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay mituo kang Jesus. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Gikan si Kristo Jesus sa Samaria. Dan atong na pamalandungan no pila na kasimana natong gipamalandungan nga ang nahitabo sa Samaria.
katong nagkita si Kristo Hesus ug ang Samarianon nga babae. So nakita nato, i-review lang nato kadali nga kana nga babae maoy gipili sa Dios nga magsimba sa iya sa espiritu ug sa kamatuoran. Mo na nga wala gihunongan ni Kristo Hesus kini nga babae. Nakita nato ang ending, naluwas ang babae ug gibalita niya kini sa iya nga taon. Og daghang mga tao ang naminaw kang Kristo Hesus, nahangyo gayud kini nga mga tao nga magpabilin usag duha ka adlaw si Kristo Hesus, o magpabilin usag, so nagpabilin si Kristo Hesus sa duha ka adlaw. O unsay nahitabo, nito ang mga tao sa pulong nga nabatian nila gikan kang Kristo Hesus mismo. Okay, so ang pagtuon nila gikan sa pulong. Nganong gi-emphasize man ninako. Ano nakita ninyo? Nituon na sila nga si Kristo Hesus mao ang Mesiyas, mao ang manluluwas sa kalibutan tungod sa nabatian nila gikan kang Kristo Hesus. Ang focus dili tungod kay naay milagro nga gihimo si Kristo Hesus. Dili na mao. Unsay gisulti diha sa 42? Juan 4:42, giingnan nila ang babae, mituon na kami karon dili na tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya. Og nasayon kami nga siya mao ang manluluwas sa kalibutan. So nakadungog nila. Dili tungod kay nakita nila ang gahom, nakita nila ang milagro ni Kristo Hesus. Nituo sila tungod kay nabatian nila ang pulong mismo ni Kristo Hesus. Mauni ang response nga maayo pa kaysa sa response nga nadawat ni Jesus Christ gikan sa mga Hudiyo. Nagbalik si Jesus Christ sa Galilea. Dira nagdako si Hesukristo. Niadto si Hesukristo sa Kana. Ngahinumdum kamo sa nahitabo sa Kana. Katong unang milagro ni Kristo Hesus nga gihimo niya nga ang tubig gihimo niyang bino. Naa siya'y gospel message. Ambot ko nakahinumdum mo sa ang gospel message atong gihimo niya. Prophetic pud to. Okay? Ingon siya nga, wala pa naabot ang akong time. No? Ingon, giingnan niya si Maria. Pero gihimo gihapon ni Kristo Hesus ang milagro. Nganong sa tadyaw, ang gamit sa sa jar, tadyaw, katong tubig dito para panglimpyo. Pero sa gihimo, katong tubig na himong bino, ga-represent sa dugo ni Kristo Hesus. Buti pasabot na ay bagong covenant nga ang dugo ni Kristo Hesus mao ang maglimpyo sa atong sala. So mo tong unang milagro. So, pila ang distansya gikan sa Nazareth hangtod sa Kana? Na ay 16 kilometros. Gikan sa Kana paingon sa Capernaum na ay 24 kilometros. Kung sa diin nakikita ang usa ka opisyal kay Kristo Hesus para ayuhon ang iyang anak dito sa Kana. No, kalayo no? Kalayo ang gibiyahe. Wala pa'y sakyanan sa una. Kung naanay siguro yung motor, ang 24 kilometers, dool na. Pero kay kabayo, siguro kay dato man eh. Naman siya posisyon, kabayo, pero dugay gyapon na. Ang Galilea, mauna ang homeland ni Jesus Christ. Although natao siya sa Bethlehem, pero nagdako siya sa Galilea. Ning hawa na siya sa Samaria, which is dili niya homeland. Wala siya diya nagdako sa Samaria. Karon, ning balik siya kung sa diin, sa lugar kung sa diin, diya siya nagdako, na special sa iya nga kinabuhi kay dira siya nagdako. Pero naay kay bulungan dire. Ang kalainan sa response sa Samaria, mga tao sa Samaria, o ang kalainan sa response sa mga tao sa Galilea na aduna gayoy kalainan. Tanaw na to ang 43 dahil sumpayan na to ang 44. Okay? Tanaw ninyo. Tapos sa duha ka adlaw miadto si Hesus sa Galilea. Ngano man? Nganong niadto si Hesus sa Galilea? Bersikulo 44 ang tubag. Kay siya mismo nag-ingon, ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Mauna ang rason nganong nibalik si Hesukristo sa Galilea kay dili murag lain ang pagdawat, dili tinahod, wala gina-honor ang propeta kung sa diin siya gikan, which is strange. Mauna ang rason kung ako usa ka propeta sa usa ka lugar o kabay kay balo ko nga dili ko diha dawaton, nganong mobalik mo ko diha. Pero mauni ang rason ni Kristo Hesus nganong nibalik siya sa Galilea. Tungod kay ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lugar, which is atong tunan nganong mao kini ang rason ni Kristo Hesus. So, bro,
ang intensyon ni Jesus Christ is muadto siya sa lugar kung sa diin wala siya maayong ginatahod. Mas gina-honor siya sa Samaria. Sa diin, dili niya hometown, then kontra pa sa mga Hudiyo. Pero siya gi-honor, gitahod dito sa Samaria. Pero sa Galilea, kung sa diin mga Hudiyo ang nagpuyo, dira pa nagdako si Kristo Jesus, wala gyud siya natagaan o igong pagtahod isip propeta. Bag-o pa ba ni? Dili ni bag-o kay Kristo Jesus. Di na-take up na ni nato kini nga senaryo nga nahitabo kay Kristo Jesus. Tanaw na to ang Juan 1:11. Miani siya sa iyang kaugalingong katawhan, pero unsa nahitabo? Apan wala sila mudawat kaniya. So nagyapon ang kini nga senaryo. So ang argumento sa bersikulo 43 muraog bag-o para kanato. Mato ka sa usa ka lugar kung sa diin gi-misunderstood ka o ginalisalikway ka, pero dili na siya bag-o kay Kristo. Murag strange para nato nga mobalik si Jesus Christ sa lugar kung sa diin na misunderstood siya o ginasalikway siya, pero dili na nabag-o. Muna nang ginagyan, kabalo na si Kristo Jesus kung sa mitabo. Muna ang parte sa plano ni Kristo Jesus, gikan pa sa sinugdanan. Ang intensyon ni Jesu Kristo mao ang ihatag niya, i-offer niya iyang kinabuhi niining mga katawan, iyang kaugalingong katawan, pero sa mahitabo, dili siya dawaton sa iyang kaugalingong katawan. Mao gani ang hinungdan nganong namatay siya. Mao na ang plano. Mao na ang reason nganong nianhi si Jesus Christ diri sa kalibutan. Pero abi nimo, mora ning strange na ikaduha nga strange thing nga makita nato niini nga passage. Tanawan ninyo, balik kita sa Juan 4:44. Kay siya mismo nag-ingon, ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Verse 45 ta. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon. Kay sila miadto man sa Jerusalem sa kasaulugan sa pagsaylo og nakakita sa tanan nga iyang gibuhat didto. Mura og contradiction sa 44. Ingon si Kristo diya, ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Pero sa 45, unsay nahitabo pag-abot niya sa Galilea, unsay nahitabo gidawat siya sa mga Galileanhon. Contradiction, no? Murag contradiction siya. Pero no, kung tan-aw nato kini mas lawom pa nga pagtan-aw ani, dili ni siya contradiction. Kaning pagdawat o pag-welcome is not really the welcoming or ang pagdawat nga na-impress ang Ginoong Hesukristo nga nalipay siya. Lain ni siya nga pagdawat. Kaninyo, so muna itong tunan. Kaning pagdawat nila mura og nindot sa gawas pero sa sulod, pati. Nga naman, kung tanawon na to ang 45, balik ko na itong 45, gidawat siya sa mga Galileanon kay sila miadto man sa Jerusalem sa kasaulugan sa pagsaylo. Kung sa nahitabo dito sa Feast of Passover dito sa Jerusalem, o nakakita sa tanan nga iyang gibuhat dito. Maora na ang rason nganong gi-welcome siya, nganong gidawat siya sa mga Galileanon. Kay nakita nila ang gihimo ni Kristo Jesus dito sa Jerusalem. Katong mga milagro nga iyang gihimo, dili ni siya tinuod nga pagdawat, dili ni siya tinuod nga pagtuo. So, dili siya contradiction sa 44. Ang pag-welcome nila kay Jesus Christ, dili maka-honor kay Jesus Christ mismo. Ang interest lang nila dili sa persona o sa mga pulong ni Kristo Jesus, kundi sa mga gibuhat lamang ni Kristo Jesus. Sa gahom lamang yan, sa mga milagro lamang, sa mga sinyalis lamang ang gihimo niya. Dili na tungod kay mauning gisulti ni Kristo Jesus, tuuhan nato dili. Ang pagtuo nila kutob lang sa mga milagro. Dili ni siya bag-o sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Kung nakahinomdom ka mo sa Juan 2, nakainomdom mo, na naman nainomdoman na ato ning gitakon. Muna ang anindot sa expository preaching. Nga sundon yun nato ang libro. Kay mahibawan nato, uy, pero nakita naman nako ni kini nga passage, kini nga bersikulo. So tanawon nato ang Juan Kapitulo 2. Juan Kapitulo 2, bersikulo 23 hangtod 25. Samtang si Jesus dito sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, dagan ang nanuo kaniya
sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Nagtuo kay nakita sa milagro. Apan si Jesus wala mo salig kanila kay nasayon man siya sa tanang tao. So, bisan ng pagtuo nila, wala gyapon nag-give ni salig ni Kristo Jesus ang iyang kaugalingon. Wala kinahanglan na kasultihan pa siya ni bisan kinsa may tungod sa mga tao tungod kay siya mismo nasayon man kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Kano niyo? So dili nili siya bag-o nga nahitabo diri sa Galilea. Mao na ning nahitabo. And probably, most probably, kaning mga tao nga nagtuo tungod sa milagro gikan sa Galilea. Ang pagtuo diri dili usa ka klase nga pagtuo nga gidawat ni Kristo Jesus. Murag excitement lang ni. Na-excite lang sila sa mga milagro nga pwede pang himuon ni Kristo Jesus. Dili tungod kay asa ni nagatudlo, asa gatudlo ang mga milagro. Asa nagatudlo ang milagro ni Kristo Jesus sa kaanyag ug sa himaya sa anak sa Diyos ang manluluwas sa kalibutan. Ang nakita sa mga Samarianhon, wala nakita sa mga taga Galilea. Kay ang nakita sa mga Samarianhon, wala na focus sa milagro. Na-focus sa pulong sa Diyos. Pero unsa ang nahitabo sa mga tao, sa mga Hudiyo, na-focus sila sa milagro. Karon, napay usa ka ilustrasyon or usa ka example sa usa ka superficial nga pagdawat. Kanang taphaw lang ba nga pagdawat or pag-welcome kay Kristo Jesus. Ang sakit pag yun, iyang mismong mga igsuong lalaki. Juan Kapitulo 7, versikulo 3, hangtod 5. Actually, kini siya, kuhaan lang ni siya sa mga igsuon ni Kristo Jesus, no? 7:3 hangtod 5. Busa ang mga igsuong lalaki ni Jesus, mingon kaniya. Biya dinhi og lakaw ngadto sa Judea aron ang imong mga tinun-an makakita sa mga milagro nga imong gihimo. Kay ang gusto nga mahimong inila, dili magpasundayag diha sa tago. Kay nagbuhat ka man ining mga butang nga hala, ipadayag ang imong kaugalingon sa tibuok kalibutan. Kay bisan gani ang iyang mga igsuon wala ko tuo kaniya. Kabalo iyang mga igsuon nga makahimong milagro si Kristo Jesus, pero wala sila nagtuo nga ang ilang igsuong lalaki, magulang nila, ang half brother nila kay Maria, kay amahan man nila si Jose, o inahan nila si Maria. Pero dili man amahan ni Kristo sa pagkatao si Jose. So half brothers ni sila. Wala sila nagtuo. Ang gituuhan lang nila ang mahimo ni Kristo Jesus. Mas excited sila sa milagro nga iyang mapakita sa tibuok kalibutan. Pero sa gisulti sa bersikulo 5, bisan gani ang mga igsoong lalaki ni Kristo Jesus, wala nituo kaniya. Wala sila kasabot kay Kristo Jesus. Abi nila, gidawat nila ang ilang igsuon. Isip siya, kung kinsa jud siya. Abi nila, gi-welcome nila si Kristo Jesus, pero wala sila kasabot kay Kristo Jesus. Para lang sa ila, kurang nabutahan pa ning iyang mga igsuon. Wala sila'y mata nga makakita kung unsa agyod ang purpose nganong adunay milagro nga ginahimo si Kristo Jesus. So, kung sa nahitabo, wala nila gitahod si Kristo Jesus. Gitahod lang si Kristo Jesus sa mga igsoong lalaki niya, isip usa ka tighimo milagro. Mauni ang nahitabo sa Juan 4:45 hangtod 48. Gidawat. Pero gidawat nila tungkol kay adun na sila nakita nga gihimo ni Kristo Jesus dito sa Jerusalem o dito sa pista sa pagsaylo. Kasaulugan sa pagsaylo. Gi-welcome nila si Kristo Jesus tungod sa gahom nga gipakita niya sa Jerusalem. Sa dihang gimension ni Juan ang pag-adto ni Kristo Jesus sa Kana sa bersikulo 46, shift niya atong focus sa lugar kung sa ding gihimo ni Kristo Jesus ang una niyang milagro. Paghihimo niyang bino ang tubig. Karon dirin mosulod ang opisyal, which is sagpa sa mga Hudiyo. Murag og Samarianhon, no? Makita nato anong murag Samarianhon kini nga opisyal. Sagpa ni siya sa mga Hudiyo. Mosulod na ang opisyal. Do as if gi-shift ang atong atensyon gikan sa mga gihimo sa mga Galileanon, diri dayon gi-shift niya atong atensyon diri sa official. No, hinay-hinay nga gi-shift. Murag na ay connection gihapon ang pag-welcome sa mga Galileanon
sa pagpaduol niini nga opisyal kay Kristo Jesus para ayuhon niya ang iya nga anak. 46 hangtod 48. Busa mibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino. O dito may usa ka opisyal sa kagamhanan nga may anak nga lalaki nga nasakit dito sa Capernaum. Sa pagkatungog niya nga si Jesus miabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kang Jesus ug mihangyo kaniya nga moadto siya sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himalatsyon. Si Jesus mingon kaniya, wala gayud kaninyo'y motuo kanako gawas kon makakita kamo mga milagro. So kamo ha, so daghan ang giigo ni Kristo Jesus dire. Wala lang siya nag-address niini nga opisyal. Kamo, ingon siya kamo, so daghan sila dito. Nag-address siya sa kinatibuk-an nga grupo. Kung sa igisulti niya, wala mo, dili mo mutuo kung dili mo makakita sa mga milagro. Ang iyang ginasulti is, kamo, dili mo mutuo, kaysa milagro naman mo puto. Kabalo mo say nagbabag sa ila para tuuhan nila si Kristo Jesus, ang pag-focus nila sa mga milagro. Milagro, milagro, milagro. Sinyales, sinyales, sinyales. Katingalahang butang, katingalahang butang. Kung sa itawag nila, sign seekers. Mga tigpangitag mga sinyales, mga wonder worshippers, tigsimbag mga milagro. Pamilyar kayo. Kung si Kristo na alang karon dire sa Pilipinas, dili gyapon to ang mga tao kay ang focus nato sa milagro. Kita ninyo ang mga tao, kita nawa ang TV, tanawa ang mga documentaries na makita nato sa TV. Ambot nung isa nakahinumdum sa inyo sa Magandang Gabi Bayan. O karon rated K o Kapuso Mo, Jessica Soho. Kung adunay documentary, makita nato no kung adunay nagmilagro nga saging. Nagpakita ang naong ni mauna. Duulon dayon, daghan kay tao nga magpundo o pikapon nila, inon nila ang tubig na milagroso para maayos sila. Pero wali, mawa na silang tanan. Kung unsay kamatuoran dire, kamatuoran gyapon na karon. Naaray naong nga murag nakita nga naong sa bongbong, doon dayon sa mga tao. Kaya abi nila milagroso na. Wala sila kabalo sa psychosomatic salitaw ganat. Psychosomatic healing, buti pa sabot, pwede kang maayo bisan sa unang-una lang nimo. Psychology lang. Dayon katong pagkaayo nila silang sakit, ilang i-credit dito sa milagrosong naong nga nakita dito sa bongbong. Focus sila sa milagro. Maunang babag nganong dili mo to ang mga tao kay Kristo Jesus, dili sila mo to sa iya nga pulong. Mabatian man na nato karon, diri lang ko kay mas milagroso ni kaysa ani, diri lang ko kay mas daghan siyang naayo kaysa ana. Pero parehas lang yatong santo, kabalo na mo, nag-away pagani ron kay unsa ta kano sa ta magpista, wala nagkahiusa, diri lang ko kay mas milagroso ni. Dayon madagang tang mabatian sa radyo or sa TV nga, grabe diboto gid ko ani kay inana kay grabe giayon jud ko niya. Mauna ang babag nga nang dili sila makapamati sa pulong sa Dios. Dili na nila dawaton ang pulong ni Kristo Jesus kay na-focus na sila sa milagro nga nahitabo sa ila. Kabalo mo unsa na nagsimba Dios. Nagsimba sila sa milagro kaysa sa naghatag sa milagro. O kani nga pagkadiboto, dili makahimaya sa Diyos. Wala nila nakita nga nung nagmilagro si Jesus Christ. Nagmilagro si Jesus Christ para ipakita sa atua nga siya ang manluluwas. O karon nahibawa na nato nga siya ang manluluwas, dili na kinahanglan og milagro. Kinaa na ang pulong sa Dios. Mao lagi gapangita lagi tag milagro gyapon. Pero unsa na itabo nining opisyal? Murag lain ni siya nga tawo. Yes, nangita siya na ayuhon niya ang iyang anak, pero naay something ni ini nga opisyal nga espesyal kaysa sa uban ng mga Hudiyo nga naa didto. So giapil ni Kristo ang opisyal sa kamo. No, tanawan ninyo sa 48. Si Jesus mingon kaniya, wala gayud kaninyo'y motuo kanako gawas kun makita kamo mga milagro. Giapil niya ang opisyal. So it may be ginatest ni Jesus Christ kini nga tao. Naghangyo in taon ang opisyal, kini nga opisyal nga magpakita og milagro si Kristo nga ayuhon niya iyang hapit na mamatay nga anak taliwala sa mga tao na nangita kon og milagro. Mura og mo gyapon ang gihangyo
niini nga opisyal nga mo gihapon ang hangyo niya ba sama sa usa ka dili tumutuo nga tawo nga unsay hangyo sa dili tumutuo nga tawo sa Dios na doon ako'y sakit, ayuha ko. Dili nga makasasala ko, pasaylo ako. O tabangi ako, tagay ko kahong nga magkinabuhi nga napasaylo na. Dili na mao ang pagampo sa usa ka dili tumutuo nga tao. Ang mga dili tumutuo, wala na higugma sa Diyos. Gigamit lang nila ang Diyos. So, unsay gisulti ni Kristo, dire sa 48, dili mo matuo, togi wala may nakita ng milagro. Kinahanglan pag yung milagro para mutuo mo. Pero unsay nahitabo sa 49, wala gani nag-comment kini nga opisyal. Opisyal niya adunay gahom. I-discuss na to niya unsa ang buti pasabot sa opisyal dire. Opisyal di mas makagahom pala sa opisyal nga ato makita karon. Now, wala gani nag-comment kini nga opisyal. Unsa la iyang gustong mahitabo 49. Ang opisyal nito sir, kuyog na in town. Kuyog na in town kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Giusab niya ang murag repeat niya ang iyang hangyo kay Jesus Christ. Wala nag-comment si Kristo, wala nag-comment si Juan sa sinseridad ni ini nga tao. Naghatag lang si Kristo Jesus sa kagasa ni ini nga official. Verse 50. Si Jesus mitubag kaniya, lakaw na. Kayang imong anak naayo na. Ato ning tun-an kay naay something special ni ini nga pag-ingon ni Kristo Jesus. Naa sa taliwala sa mga kining opisyal naa sa kauban sa mga tao nga nangita og milagro diha dayon. Pero sa gisulti ni Kristo Jesus, ang hangyo sa opisyal kuyog na nako para maayon nimo akong himalatsyon nga anak. Kuyog nako pero sa gisulti ni Kristo Jesus, lakaw na. Naayo na ang imong anak. Pulong. Wala nakita sa opisyal ang milagro ni Kristo Jesus. Nabatian lang niya ang pulong ni Kristo Jesus. Lakaw na. Naayo na ang imong anak. Mituo ba? Tanawa. Mituo ang tao sa gisulti ni Jesus o may pauli siya. Wala nag-question ang tao. Ning pauli lang siya. Balik lang siya. Kinituo siya nga. Pulong lang na yan. Maayo ang akong anak. Wala na niya gipugos si Kristo Jesus. Nga, kuyog lagi na ako. Gusto na akong anak ako para makasiguro ko. Wala. Nituo lang siya sa pulong ni Kristo Jesus nga lakaw na. Naayo na ang imong anak. O kung sa'y naitabo, naayo tinuod ang iyang anak. Sugat siya sa iyang sulugoon. Nangutana siya unsang orasan na ayo. Ang akong anak, alauna, maupo ng orasa nga nag-ingon si Kristo Jesus, lakaw na, naayo ng imong anak. Maunang orasa. Kung sa nahitabo, siya o iyang tibuok panimalay, nituo kang Hesus Kristo. Muna yung tinuo na pagtuo. Dili nga kinalan, makita sa kong milagro before ko mutuo. Dili ma-impress ang Diyos ni Ana. Yes, tinuod. Ang milagro maoy ebidensya nga si Kristo Jesus mao ang Mesiyas. Karon ang mga apostoles o mga early Christians makahimo silang milagro, ebidensya na para ipakita sa mga katawan ng ilang mensahe tinuod. I-verify nga ilang mensahe, ang gospel nga ilang wali tinuod pinaagi sa milagro. So karon kina-record naman, dili na nato kinahanglan ang milagro. Kinaana diri sa Biblia. Wala na ba yung milagro? Pagyapoy milagro. Nagyapoy may tabong na milagro, pero dili na nato kinahanglan. Kay kabalon na ta sa tinuod. Pero unsay na itabo, focus sila sa milagro. To the point nga, kaning mga tao nga nakita sa milagro, sila gyapon nagpapatay sa iya. Atong tun-an, ang word na official. Ang official or official literally means royal one. Or connected siya sa royal blood. Sa hari. So, basic second in command ni siya sa hari. Kinsa man ang hari dire. Connected siya sa hari. Kinsa man ang hari ini nga higayon. Si Herod Antipas. Si Herod Antipas usa ka dautan nga tawo. Iyang gipangasawa ang asawa sa iyang igsuon. O siya ang nagpapatay kay Juan nga Tigbautismo. John the Baptist. So, kuan ni siya, dautan ni siya nga tao. Karon,
Buti pa sabot, kini nga tao nga nagduol kay Kristo Jesus, official siya ni Herod Antipas. Kauban niya ang mga dili tumutuo nga mga tao. So buti pa sabot, kini nga official, mura siya usa ka Samarianhon pod. Nga kauban niya ang mga, para sa mata sa mga Hudiyo, kauban niya ang mga makasasala. Pero kinsa ang nituo kaniya, dili mga Hudiyo, kundi usa ka tao nga connected sa usa ka dautan nga tao. Balik kita sa giingon ni Kristo Jesus nga ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod, mo ni ebidensya. Wala siya gitahod sa mga Hudiyo, pero gitahod siya sa usa ka tao nga dili Hudiyo. Connected siya sa usa ka dautan nga tao. Pero nituo sila kauban ang iyang panimalay, nituo sila kay Kristo Jesus. Kani niyo? So muna yung ginapakita ni Jesus Christ. Ito ang main point. Muna yung ginahimo pirmi ni Jesus Christ. Para ipakita niya kung unsa siya kadako, unsa siya ka-great. Pinaagi sa paghimo sa mga milagro. Pero parte ni Ana, ginatabangan ta ni Juan, ginatabangan ta sa Diyos, nga mapildi nato ang or maguba nato ang babag sa diin dili nato makita ang himaya ni Kristo Jesus. Unsa ni? Giunsa niya pagpakita nato. Gipakita niya sa ato pinaagi sa pagpakita niya sa mga tao nga wala kakita sa himaya sa Dios kay nga naman na-focus sila sa milagro lamang nga gihimo ni Kristo Jesus. Now, again, unsa man ang makababag kanato para makita nato ang himaya ni Kristo Jesus. Nganong nakaingon man si Jesus Christ nga ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Naitulo ka rason. Una, pride of attachment to someone. Special na ay garbo ba nga muraog na kay connection sa usa ka tawo nga special. Muraog importante kay ka kay na ay tawo nga taga inyo nga makahimog milagro. Kanila na kani makita example lang ana ha. Manny Pacquiao, proud ka nga Pilipino ka. Usahay nayo daghang mga tao nga proud sila nga Pilipino sila kay tungod sa gihimo ni Manny Pacquiao. Naay pride nga natas ta kay Pilipino sa Pilipino ko. So Pilipino kami. Proud ta nga ang legendary, one of the legendary boxers sa tibuok kalibutan usa ka Pilipino. So na take pride ka ana. So mo po niya nahitabo sa mga Galilianhon. Ang ego nila, nagipakao nila ilang ego. Ilang pride. Tungod kay Hesus Kristo, taga-amo na. Himo na siya milagro. Makaayo na siya sakit. Dahil mo ato sa Jerusalem, kay layo. Sa norte man ang Galilea, sa south man ang Jerusalem. Then kung Feast of Passover, mga to sila sa Jerusalem para musimba. Yan dito si Hesus Kristo. Maghimo siya milagro dito. Taga-amo abaya na siya. That's pride of attachment. O mahitabo ko na sa iglesia. Di abaya ako kasimba. Alam, membro ba ako sa music team? Kana siya, nagkanta na, si Mariel Montiliano, kaya alam mo Mariel Montiliano, taga-Sambag, Barangay Sambag. Taga-Tabogo na. Ako pride of attachment. Iyang mama, teacher na ako sa high school. Nagsikat good siya, nga singer. Ako'y pride of attachment. Mo na yung ato pong likayan. Kanang attach kayo sa usa ka tawo. So pride of attachment usap po na sa mga ways nga nung nag-ingon si Kristo Jesus nga wala gyud gitaho ang usa ka propeta sa iyang lungsod. Ikaduha, a sense of entitlement. A sense of entitlement. Una kami kay taga-diri ka. Tungod kay taga-diri ka, kinanan kami unahon nimo. Kanang entitlement kay tungod kay taga-diri siya sa Galilee. Dapat kami ang unahon nimo nga panalanginan dili ang uban. Deserve na mo. Angayan kaming tagaan nimo sa imong panalangin. Kay kami taga Galilea. So a sense of entitlement mo. Nagyapunta na ang mindset. Ikatulo, over familiarity with Jesus. Lain ni siya pero moorag yapon na sala. Lain ni siya sa duha pero kani murag parehas yapon, no? Ay kani nga tao pareha. Sarani nato. Anak man siya sa pantay, di ba? Na over familiar sila. Parehas naman ordinaryo naman na siya nga tao. Nakita man ako siya nga nagdako. Karon maghimo siyang milagro, magingon siya na ang Mesiyas, nagihulat nato over familiarity. Nawa na ang greatness sa mata ni ini nga mga tao.
Kit mo pa nang pwede mahitabo sa to. Pamilyar na kayo sa Biblia. Pamilyar na kayo kay Kristo Jesus. Pamilyar na ta sa Kristyanidad. Dili na ta makuyawan. I'm talking to mga tao. Kaya ako ni-upload i-upload sa YouTube o sa Facebook. Kaya wala ta naka-live karon. I'm talking about those Christians na nagdugay na sa Christianity over familiarity. Na dili na ka makuyawan. Wala na hutang, mga spiritual nga mga butang nga makabuto sa imong una-una. Familiar na kaayo kita. So conclusion, kita nato kaning duha, kaning pride of attachment and sense of entitlement, gina-minimize, ginapagamay nato ang grasya ni Kristo Jesus. Sa over familiarity na po, ginapagamay nato ang iyang gahom. So makita nato ang grasya ni Kristo Jesus ug ang gahom ni Kristo Jesus sa pag-ayo niya niini nga bata, ang anak sa opisyal. Una, Jesus is gracious sa pag-ayo niya sa anak sa opisyal. Tanawan ninyo, inotice niyo ang grace. Nagpuyo kini nga opisyal o nagpuyo kini nga bata sa atmosphere ko sa diin na palibutan sila sa mga tao nga dili tumutuo. Pero unsay gisulti, unsay gihimo nini nga opisyal ni duol siya kay Kristo Jesus para ayuhon niya iya nga anak. Tapos nakabati pag yun kini nga opisyal sa gisulti ni Kristo Jesus. Unless you see signs and wonders, you will not believe. Wala niya gi-comment kini nga tao or ang mga tao sa iya nga palibot. Wala niya gi-appreciate. Gikasab-an pagani niya. Apil na ang kani nga opisyal. Pero gihatag gihapon sa Ginoo ang gasa nga ayohon ni Kristo Jesus ang anak sa opisyal. Gihatag ni Kristo Jesus kini nga gasa sa usa ka tawo nga wala gani siya kaila. Although kaila siya kay all-knowing man si Jesus Christ, pero wala pa gid sila nagka one-on-one nga istorya. Wala pa'y attachment whatsoever. Ang attachment pag yun, nini nga tao ay na-attach siya, na siya'y connection sa usa ka dautan nga taong mao si Herod Antipas. Pero wala na kita na ni Kristo Jesus. Gihatag gihapon ni Kristo Jesus ang gasa, giayo gihapon niya ang anak sa opisyal. Mauna ang grasya. Dili takos ang opisyal nga ayuhon ni Kristo Jesus kini nga bata. Pero giayo gihapon ni Kristo Jesus. We have seen His glory, full of grace and truth. Full of grace and truth. Ikaduha, Jesus is powerful. Makagagahong si Kristo Jesus. Dili lang nga nakita nato ang grasya ni Kristo Jesus sa pag-ayo niya ni ining nga bata, pero nakita nato ang gahumpod. Mamatay na ang bata tungod sa iyang sakit. Pero giyon sa niya pag-ayo ang bata, pinaagi sa pulong. Lakaw na. Ay, ayo na imo nga anak. Kana lang usa ka pulong na ayo ang anak sa opisyal. Usa pag yun. 24 ka kilometros gikan sa Kana ang Capernaum. Layo, pero naabot pa ang milagro ni Kristo Jesus niya nga distansya. Lakaw na, ayo na imong anak. Gikan 24 ka kilometro gikan dire na ayo na ang imong anak. Niini nga oras, niini nga takna 1 PM. Naayo ang iya nga anak tungod pinaagi lang sa pulong. Inanak ka makagagahom si Kristo Jesus. Bisan pa man 2,400 kilometers or 24,000 kilometers gikan sa asa nagtindog si Kristo Jesus, pwede siya makahimo og milagro ni anang nga distansya. Inanak ka makagagahom si Kristo Jesus. And paspas ni anang higayon na sa diyang nagsulti. Pagsulti pa lang ni Kristo Jesus, lakaw na naayo na ang anak sa opisyal. Inanak ka paspas. Inanak ka makagagaho. Naayo ang bata, pinaagi sa pulong, inanak ang kalayon, inanak ka paspas, inanak ka makagagaho si Kristo Jesus. Kita nato ang grasya o ang gaho, ang kaluoy o ang kakusgan ni Kristo Jesus. Kita nato iyang himaya sama sa anak sa amahan. Puno sa grasya o kamatauran o makita nato, madawat nato ang iyang grasya nga puno. Unta kuhaon sa Ginoo ang tanan nga garbo, tanan nga entitlement, tanan nga over familiarity. Kay mao ni ang makababag sa atoa sa pagtan-aw sa himaya ni Kristo Jesus. Tan-aw kita sa pulong niya. Kaning mga sige tagpangitag milagro ba? Sige tagpangitag milagro.
Mo na day nakababag nato para tan-awon kung unsa ka magagawom si Kristo Jesus. Kung walay milagro, di may motuo. Inana nga mindset, dili malipay ang Diyos ni ana. Dili milagro ang tuuhan. Gyud. Although nga motuo ta nga gihimo na ni Kristo Jesus, pero dili na mao ang design. Motuo kita sa iyang pulong. Sa iyang pulong, tuuhi siya. Duol kaniya. Dawata si Kristo Jesus, isip imong bahandik. Tuuhi ang gihimo niya para sa imong kaluwasan. Namatay siya, nilansan siya sa krus para luwason kita gikan sa atong mga sala. Again, duol kaniya. Mag-apo kita.